So what's up mga ka-Facebook, mayong buntag sa atuang tanan kung asa man mo nahimutang karon diri dapit sa atuang barangay Bunawan. Mayong buntag sa inyong tanan. Ni ako karon sa inyong atubangan mga ka-Facebook aron sa pagpasalamat sa atong mga pinangga nga mga kagawad, mga iski kagawad nga nagpaluyo sa amuang pagbiyahe kagahapon pa ingon sa mayahe aron sa pagpakigdula sa among kaatbang team sa mayahay. Dito gipahigayon ang dula sa covered court sa mayahay bisan tuod og napildi mi pan wala mi nila pasagdi giatiman mi nila naningkamot sila nga makakita sa sakyanan, naningkamot sila nga makakaon mi. Salamat kayo sa inyo mga matinumanon sa ilahang posisyon. Kang kagawad GR Hulagno, salamat kayo sa imuha. Kang kagawad Dudo Buton, salamat kay si Muhawad. Ug kang kagawad Richard na ilas pangalan nga Johnny Daog, salamat kayo sa inyong suporta. Mapili man o madaog naa mo permi nagsuporta, salamat kayo sa inyong tanan. Ug sa among mga iski kagawad nga mga maabtikon, guwapo nga mga kagawad nga di gyud magpaulahi, serbisyo nga naa gyud sila permi. Kagawad iski kagawad Jojo Ungab ug iski kagawad GR Nano, salamat kayo sa inyo ha. Ug sa akong mga kauban, hinawton ta nga sa karon sunod maningkamot ta pag-ayo ang mahimutang magbalampuson balag mapildi ba sa kay dili lang kaayo bitaw latos yung score hinon, dili makita latos yung score kay ang nahibaluan ako upat ra ang labaw no. Na nagingon 5 pero ako nakita upat ra ang labaw, pero okay ra, kulang ra tag practice mga kalapdos no. Sa sunod karong 28 maningkamot ta lapdos na punta karong 28. Og pasalamatan po dahil nako di man ako mahinganlan kung kinsa may mga tao nga nagpaluyo nag-sponsor aron nga maka jersey mi. Nara kagahapon na mo ni nadawat no. Pizza 19 na mo ni nadawat. Kung kinsa man mo nga nag-sponsor ani, dili man ako mo manganlan pero God bless inyo. Hinawton ta nga ang Ginoo magapanalangin pa sa inyo, magahatag pa og dugang pa nga panalangin aron nga pag-abot sa panahon na usab nga naay mangayo sa inyo, nanapud mo'y mahatag aron maka-sponsor mo. Salamat kayo sa tanan nga nagpaluyo, labi na gayud sa mga nag-sponsor, sa mga kagawad, sa mga iski kagawad. Salamat kayo sa inyong tanan. Pasensya na kayo og dili tanan naas posisyon akong pasalamatan. Syempre ang pagpasalamat diha gina ipadapat sa mga matinumanon sa katungdanan. God bless sa tanan og sa makausam maayong buntag. Ug akong pasalamatan usab pod ang atong ex-iski chairman si Rudin Andog sa iyang pagpakig-uban usab kagahapon naulahi man pero pasensya kaayo wad nga naulahi, pero salamat kayo nga giubanan mi nimo. Naa ka naa ang imong presensya kauban sa imong asawa. Salamat kayo no.